Wala man. Wala. Saan ni? Ay, bunal ni. Ibunal ni mo sa Iro. ero kung na ero. Isog day ka day. Uy, good job. Kit-kito ni mong tintin zero, impas. Ay, dagan ako dali-dali. Siyempre. Siyempre. Awan na. Ay, ali-dali! Ngutsa. Ako. Kaon sa. Kaon para kusgan og mabuang. Sapo. Ala. Lugay kayo. Ay! Siyempre. Aw. Oh. Dikidnap si Joshua. Ay, dikidnap ka siya. Ay, bakit ko niya ko kubo. Ang tigas eh. Bu kay gutot ba? Agay siya. Hoy, ako. Ako pa. Nga ba oh? Ababani mo. Ababani mo. Bad kig ba ba? Siyempre. Lah. Kinsay pagiti. Impas. Impas ang halin sa tawas. Ako na nakabalik. Hangit sa oh. Bago ang lahat. Ha? Oh. Siyempre. Oh. Dalisan kita dasan. Abi ko. Dali, paguna. Dahil nila, uy. Kahit nila. Adoy, tabang. Isuga po ni Chan-Chan eh. Oh. Isug kayo. Ako? Isug po. Oh. Uy. Ay, mga tusok mo na. Dagan pa ang dami ka magbabae. Mga tusok mo na ha. Beto na isugnod be. Sugnod na to na Chan.